Wala ko nakikaway bisag kinsa. Kung wala, unsa may nahitabuan na imong mata? Dito ko sa bus stop. Akong kitistingan og tarong ang sanina sa babae dito sa bus stop. Tabang? Ay isa. Di ba sa wala man to nimong nga mata? Unsa mo nahitabuan na sa tuon nimong nga mata? Sunod adlaw. Ngayon kog balik sa bus stop. Mautong nakadesisyon ko nga di na ko siya tabangan otro. Samtang wa pa ko niya sagpaan og usab. Nakadesisyon pog ko nga di na ko apilon tong lalaki sa away. Rapot nung gitistingan ng lalaki og luwas. Maayo nga lalaki. Ing tabang ka sa babae, 1 eye. Tabangan nimo ang lalaki, 2 eye. Serte na kay ka. Kay ka na rin gyapon si mong naong. May gani, wala kang ibalihan og tiil. Hey! Yo guys, watch out sa tong supporters diya diri sa Tagum, Lilia Kagaanan, Gabika, o kay Jokjo, o sa Kang Ili James Puerto Benitez, diya sa Jinsan, o Kang Angina Benitez. Watch out pod Kang Ameline Laya Abay. Hello, diya sa ako kauban sa clinic na Part Trojen, Si ma'am. si Part June, Joshua Suarez, Boboy, o sa mga doktor diya, nga mga butan, watch out sa inyo diya guys, sila Binji, o Part Jinjin, pring pring. Outpagay ko dito sa taga Davao sa MI Magsaysay. Sa tuloy na mo ka-manager nga gwapa si Ma'am Lor, Ma'am Nosh, og si Ma'am Lai, og si Grace, love you, hi there. Ate Annabel, si April, si Langlang, og si Elmer. Hello. Sige. Shout out Johan Joel Casquillo o kang Charlie Rojas. Kung kinsa pa tong gusto magpa-wash out, comment lang below sa video para ma-notice. Please share and follow sa among page. And God bless. Bye-bye.